Daya pa si Anjo eh. Dugay kay maabot ba? Ana siya nga magsayo daw siya daw, ron dali rami mahuman. Unsa man tawhanan ni nagdula ra mo siya isa. Hoy, Jikoy! Uy, saman! Nayabag na ka? Nagsulong kag dula dira. Nagsulo nga, nagpaabot kong Anjo. Dugay kayo, asa na ka to siya? Aw, abi na kog nabuang na kadiha. Ako pa'y nabuang ron. Kanina si Anjo, dugay yung kay maabot ba? Na, si Jikoy ba? Ganyan na ito nagpaabot sa kuha. Dugay yung kay maabot ba? Ay, Koy! Uy, maabot naman di ka di ay. Sige na. Pastilan, asa man nagagikan di, hasta man mo langayana. Nalangan kay ko no, kagikan ko na malingki. Nah, maoron. Ngano na malingki man daw ka daw nga nagsabot man ta nga mabaraha ta karon. Alangan nga, nakalimot na gusulti si mga nga birthday niya sa papa ugba. Aw, birthday yung papa ugma day. Ngano sa may tirada na. Magkikir ko ginag my god, pero taysa, magdula mo katagraha. O gani no, magdula og baraha, pero hasta pud mong langayana. Sos, ay, pumapog kayo. Nga nung duha raman ta? Ngano man digduha ra ta, di pwede mo dula. Pwede god, pero lain mo nang duha ta. Tawagan ka to si Kuya William. Sige daw. Tawagin na si Kuya William, basig dugay po kayo to. Dali, ralay kayo na. Isar to ko tawagan, matik na to. Taysa, tawagan sana ko. Nah, dugay jud kay na ba? Hala koy, babae man yung tubag. Binuang. Unsa mo pigingon? Yan yo. The number you dial is unattended. Please try again tomorrow. Na. Binuang man ang imuha, basta babae gani mo tubag tapos nga nang inistoryan, di na matawagan. Oh, anak din ako eh. Anak mo lang, naunsa ng taong kangawa naman ka na mao. Magsugod na tabi. Sige, sige, duhan na lang ta. Sige, pila may patada ni, basi wala po kay kwarta. Ginagmaya lang guta kay, oh, sinsilyo ron ako nakupit. Binuang man ang imong kwarta nga Cecilio man tanan. Alangan niya, kinupit ang manay mo, ram dyan nabilin sa kambyo. Dara, oh. Yati, puro ba yung tinagpiso? Sige na, magsugod na ta kay, arang magdaog na. Sige. Tag-G's, ito nga. Ha? G's to nga. Grabe nga, tag-gis man. Alang, di tag-G's nga. First try raman ta, di man ta pwede magtungkit, di duha raman kita kabuok. Aw, balik ka ng sulti. Sige na, sugod na ta. Kana, G's, paikit na. Huwag saksak ha. Ay sus, so wala pa ka naabot ka niya, gisaksak na nako ni, nangayan kay ka. Ay, bitaw. 3. Anak. Jack 5 ako ah. Okay ha, Jakra. Q ako ha, Q. Si Q, patanawan ako. Oh, dara, oh. Ang saan din na day. Q nga, taka ng mataan ni. Queen, manggod na. Basta kay Q, pahit sana. O sige, bukara tanan. Sige, daog na dyan eh. Dara. Ang mga anak. Piat 5. Pastilan. Di doble pa dyan. Tanawa ha. Piat 5 ako ah. Unsara na mo, walay piat. Ako ani tanan. Jikoy! Hindi na ko. Oh! Jo, atong sa Jo, tawag ko Jo. Sige, balik lang ha. Unsa man? Datis po kay na siya oy, kabung nagdula na tag sugod. Tagay sa kwarta bi. Ipalit tag sudan. Isa kita kadaog gani. Wala ta kuha sa nang kwarta. Kwarta oy. Dati asan man to si Anjo? Karoon ba, lakaw ka, kuhaong kunibi. Ay, kisipatan pa yung Anjo. Gidala pa yung ang kwarta. Patay yung asawa ni Ron. Patay yung si Bang. Uy, babe, wala na ko'y kwarta. Na, mo na ron. Dula pa magbaraka gud. Naman sa may sudano na to ni karon. Ngita pa kag sudan. Dara, sudanan ni. Yate na si Anjo ay.